Nilihok, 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 atik-ate. Kita ko ato, nilihok ka. Kita ko, nilihok, nilihok ka, nilihok ka. Ikaw, nilihok. Nilihok ka, no. Ikaw, nilihok ka, atik-atik ka, nilihok ka. Lihok ba? Lihok ba? Kita ko nilihok ka. Ikaw, lihok po ka, kita ko nilihok ka, lihok ba? Lihok ba? Patiyon ta karon. Lihok ka, dili. Lihok. Nilihok ka ba? Nilihok ka, patiyon ta ka. Hindi mo malihok ka? Lihok. Nilihok ka ba? Nilihok ka? Ikaw, nilihok po ka ba? Ikaw, nilihok mo ganina, ha? Ikaw. Unsa man ka uyab ni mo ni? Ha? Uyab ni mo ni? Putlan ko ning ulo. Lihok ka dili. Putlan ko ning ulo. Dahil lang. Nilihok ka.